ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Kadaog mo sa gulo ka. Ay da, swertres oy, dugay na sad to. Wahi kikas balitay horot na. Din di kagikan. Dito ko sa ilang paring piyo. Ang tabang ko kanang diskarga sa ilang mga kuan pinalit dito. Ha? Si Bertie. Sa may lagi pamalit. Chismoso kay kang kanahan. Sa lagi pamalit. TV. TV. Dakong TV. Dako pa yun. Refrigerator. Nagastob. Diyan ba? Mo pa? Di sila kwarta. Oh, nangham sila sa store ko. Mao ba? Oh, Sa turko? O basin sila mo'y nakadaog sa luto? unsa? Dili ko mo to, oy. Imposible kay na, oy, bay kadoy, oy. Nga lang imposible man. Imposible, oy. Ako'y makadaog og loto. O niya, minilyon. Di ko mo puyo dire, oy. Asa ka po yun? Oh, siyempre. Mupuyo ko sa kondominium. Kondog yun? O lagi, kondo. Oh, di sa ko managat, oy. Asyoso ko ni mo. Oh, dato naman ko. Oh, sa mandi ay, managat pa dyan ko. Ha? Na naman ko, midaog naman ko minilyon. Adto na ko mupuyo sa kondo. O niya, tining, magpalit na yun kong sakinan. Dagko kayong sakinan, di kotse ko. Ya, soroy ko. O, ana. Tour din ko around the world. Ngiga ko ni mo. Oh, mabitaw. Oh, minilyon gong daog na ko. Motor ka around the world? Oh, natural. Asyoso ko ni mo. Oh, milyonaryo mako. Iyay. O niya, makikdetain kog mga artista. Kahanggaws na ni mo. Doon na kay artista nga makikdate ni mo? Oh, milyonaryo na gud ko. Kaba di kulas. Oh, og kana, si Bay Pio. Oo. Sas, nga no good town. Murag di ko makatoo nga siya may nakadaog loto diri sa tuwa, eh. Kay, na, sige nung gihapon sa panagat. Papritin good. Anam gina, para dili mailhan. Ay, say mo na nang huna-huna, eh, kadoy, eh. Resulta na sa check. Oh, sa? Check. Tarong ha? Oh. Unsa check? Check, good. Nagpasabot Nga nga. unsa? Gatarong ka pagkatao. Kaya ang imong gibuhat, sige lang og check. Buang. Kuha gina. Diya ka na, eh. Alis ako din, eh. May mag-ano sa kong pokot at iman. Ay, buang gining kulas eh. Kadoy, boko! Bugo niya gisinyasan kong check. Huwag sabot niya na. Bugo ko niya. Pagkabot sa layo, gisinyasan kong check. Ay, may klaro na. Bugo og check. Kanado ha! Tonto. Ang gawla ko. Pero, sige lang, Pio. Sige lang. Pero, lisod sila ng istoryahan. Nga naman, namalit og TV. Refrigerator. Yan ang huwam store ko? Nang huwam sa turko. Ayaw agtipi ang kwarta. Ay, lagi. Katong plastic nga itong mga bag. Mo to sudlan ako. May sudlan ako. Yan ha, ilam sa katri. Pilay nagasto sa atong gi-withdraw nga 300,000. Na may mga resibo. Ang nagasto na mo ni Inday ni abot yun og 60,000. Okay. Niya, ang sunod na kong paliton dong mauna ang computer. Bisag, duha lang gud una. Duha lang kabuok. Silbing murag sugod na tos negosyo na to ba? Distansya lang. Ilang una lagi karon kay basin umating ang mga tao. Ay, lagi. No ba, Kadoy? May uminto ng imong brad. Nanay computeran. Yamat ragod. O lagi. Nga sinsun lagi. Ug daghan ang nagtuo. Nga si Pio nga imong brad. Maoy nakadaog sa luto ni adtong miaging duha ka buwan. Mao ba? O lagi. Pero nanagat man kagihapon. Nanagat lagi. Pero na TV. Nga dako ra ba TV? Matag kamay dako ra ba? Nga di kay TV lang. Naprang refrigerator. Hapit na lagi makumpleto sa appliances. Di, yan mo kulong kwarta. Matod pa nila hinuwaman ko no store ko. Love? Mao ba? Oh, yes.
Pwedeng ubanan ko nimo. Oh, asa man? Magpariban ko. Pwede nga si Kadoy na lay mo drive na mo? Ay, wako'y kumpiyansa aning kadoy, love. Sa? Nga naman? Nagsige na siya tanaw sa kumpaa. Naro? O niya, magpanilap. Unsa? Akong pistola. Boss, saan boss? Tinuod ba? Ano ba? Tinuod bang gisulti ni Sugar? Tubag, Kadoy! Boss. Ay, akong kiyo nila imong kwaltising ko nga pistola, boss. Ayaw. Tubaga nga ako pangutana. Tinuod ba ang gisulti ni Sugar? Mayo mo na ikang usayog tinikling, Kadoy. Ayaw taon, boss. Samsag ko eh. Wa pa ni mo tubaga nga akong pangutana. Tinuod ba ang gisulti ni Sugar? Di taon na tinuod, oy. Mamagkak pagida siya, oy. Mutanaw ka sa kumpaa. Dayon, mudiwalwal ang imong dila. Murag ka tilaon ka. Saman, gusto ka masayaw usab og tinikling, Kadoy? Ayaw taon, boss. Ayaw taon. Samsag taon. Oh, diwalwal mo ko ng dila ni mo. Niga nga akong baba og nigawas ang akong dila. Kay nabukog bang ko, boss. Bukog. Nabukog pa. Di tang ko makaimo sa pagluib sa akong amo taon. Ay, day sugar. Bukog lang ko. Ayaw, gyud, Kadoy. Kaila ka na nako. Oo, boss. Ikaw, tisoy ka, tisoy. Ayaw, gyud, Kadoy. Kundi ka gusto nga, lubngan ako ga. Mga bola! Kanang imong agtaw. Di ka pa siya. Alis pa. Alis pa. Love, kuyugan ko nimo. Okay. Kuyo ganti ka. Ikay drive, Kadoy. Oo, boss. Asa ta, boss? Gusto kong mutanaw sa kahimtang sa kong igsuon nga si Pio. Oo, sige. Ato tayo tumagi. Ngano pa man, love? Gusto lang ako masuta kung tinuod ba ang giingon ni Kadoy. Nga ni Asinso na ang akong Brad. Nay, ni abot o. Kinsa ka na? Ambot lang sa kanak. Kinsa na. Hala, si Tiyo Tisoy di man na. Kauban sa iyang asawa. Dili na niya asawa, uy. Iyahan ang kapit. Nay, niya sila paingon diri, Nay. Asa si Pio, Tere? Tuwa sa baybayon, nag-ayos sa iyang gubaong sakayan. Asinso naman di mo? May komputera na mo. Ay, duha raman taon na kabuok. Ngayon. Unsa man gusto ka nga akong punan ang inyong computer? Ay, ayaw na lang, uy. Husto na lang na. Siguro ka? Ay, gusto lang ko makatabang. Ay, ayaw na lang lagi. Nang okay rami anan duha ka buo kay hinahinay ra namo ba? Inutang po tao na. Ayaw na lang, Maot kod nimo. Unsa? Gusto kang tabangan nga ikaw pa'y mudili diha. Hilas kod nimo. Ay lang kong insultuha, ha? Hilasan ko nimo. Tabangan pa ka ni Love Tisoy, magdumili ka pa. Salamat sa inyong kaayo. O pwede ba? Makabiya na mo? Kinganlan man nimo? How dare you? Aray! Gisagang nimo akong kamot! Gusto ka mo tamparos na ko? Ha? Sorry, ha? Pero wa pa ko'y gitugutan nga taong mo tamparos na ko. Nakasabot ka? Love! Sorry, Tere. Sorry. Sugar, love. Tana. Ginsulto ko niya, Love! Tana lagi. Pangita gubot. Okay? Tere, sorry kayo. Okay, Ratisoy. Love. Hoy! Dali na, love. Dali na. Wa pa tabahuban, ha? Day, bisag unsang orasa, kung gusto kang mahuman tao, andam ko. Wa ko'y saha ni mo. Ikaw ba ni Timang ramagukas among panagsulti? Love! Awag ito Dali na. Dali na. Dali na. Bantay ka lagi
Ayaw na mo pagbalik dire! Nauwaw ko, love. Nauwaw ko. Hilom na. Ilasan ba ako niya, oy? Tabangan pa ni mo. Balibaran ka pa. Dili ta mamugos. Di balibad man. Pasagdan. Maot ba? Karong panahon na, dagang malipay kung tabangan, oy. Pero siya, murag kinsa. Pasagdi siya. Tamparuson ko unta. Gisagang pa niyang akong kamot. Easy. Relax lang. Relax. Nagkalalis di ay. Hilom Kadoy. Kuan. Drive lang dia. Wala kita lang. Bossing. Unsa? Diri sila si Tisoy Negro? Oh, dire sila. Lagot ko ba ya, oy? Nga naman, unsa ba dili tabo? Nagsusi kuno sila dire sa atong kahimtang. Ug unya ni offer si Tisoy nga punan niya ang atong kompyuteran. Nibalibad ko. Ang hilas nga babae nga iyang kuyog, ginsulto ko. Oh, iya pa kong sagpaon. Iya ta ko sagpaon akong gisagang. Ginsulto ko nun ako. Wala ko dawatang offer ni Tisoy, eh. Nagkik-away di ka? Wa ko makig-away, uy. Sila ang nakig-away nako, katong babae. Tamparuson unta ko. Pero wa siya makadayon og tamparos nako, kay gisagang ko man. Ginoo ko. Nga ano man taon, uy. Say nga naman taon. Kuan ba? Ambot kayo pasabot. Ganong taparuson ka man. Maugani. Maugani gisagang nako. Wala gisayunan lang ba? Pahaba pang Tisoy. Gihingin lang ako, eh. Ginoo ko. Ano naman ka? Hadlo ka? Ibaw yung ka nga di ko gusto gubot. Ay, Sayod ka. Piyo, dili man ko kita ang nangita gubot sila man. Sila man ni Anhe. Imo na lang to itong itagdo si Brad Tisoy Negro. Unsa? Uy, bahala na lang pud uroy. Dili ko mo dawat sa tabang gikan sa taong iligalista. Dire ang baba ni mo. Matungkan ka lain tao. Bahala na lang pud uroy, oy. Kanina ra sila. Ganina ra. May lang tag dito magdumot ni mo. Oh, ano magdumot man sila? Uy, Piyo ba? Ikaw ba? Ay, sa gupalabi ani mong kahadlukan, uy. Di lang ko gusto. Ginaya kong baruganan, tiri. Mao Una. gina nga kung nga gusto sa kinabuhi. Di ko gusto gubot, gusto ko kalinaw. O niya, be. Dili man ako ang nangita gubot. Sila man taon? Naunsa man ka, uy? Sige. Di na lang. Okay na lang. Di lang tayo maglalis, anak. Mau gani. Ano, di-ari mo sa sila. Ay, ambot lang nila. Anong niari pa sila? Tuod ba? Kanang atong computeran. Mm. Siguro wag nga magduwa niya na pulos na mag-face mask ka. Distansya mo na. Way bata nga paduwaon, ilabi na panahon sa adlaw. Hindi ko, ng mga bata, di na gustong mo atin og klase. Ay, module man gudron ang nagtuon. Dili man mga bata, ang mga ginikanan man. Mauna na. Bisa na. Way bata nga paduwaon atol sa oras sa ting klase. Oh, maumang ka na. Thomas Inday Biti noon may nagbantay. Boss. Yan na. Katubang imong gingon nga tricolors. Nana ko nakuha. Asa man? Happy tulong na to, boss. Aron makita nimo ang ang tag-iya gid mismo. Siya gyud may ikasulti ba? Para di ka makaingon nga nagpaginansya ko. Ako na ko. Ayaw na lang ta, anak Kadoy. Ayaw na lang. Ibisag, ingnon pa na ko, anak. Imo nagisabot daan ang tagiya. Ay, boss. Apito na to. Ini kumari sugar. Mga tuta. Okay. Nyaon sa man, boss. Nakaayon ka, boss, sa tricolors. Imso kayo. O guban, mga daghan ng mga dahon. Salamat. Salamat kayo, Kadoy. Malipay yun ka. Basta na ay mga tanom sa imong palibot, di ba, boss? Plantito yun ko, Kadoy. Bitaw, boss, no? Yun na kamalinaw ng akong utok. Basta may mga tanom sa akong palibot. Oo. Bitaw, boss. Kadoy, Boss. so siya unya ang akong kananan og bilyaran, ha?
ug dunay online sabong dito sa Barangay Bayong. Mao ba, boss? Pila ka biliran? 5 ka table sa biliran. Kananan og online sabong. Dako-dako ang maong area, boss. Dako. Mga 400 square meters. Layo sa eskwelahan og layo usab og simbahan. Oh, okay, boss. Tuwa sa Barangay Bayong, no? Oh, Barangay Bayong. Susiha dito. Arigado, boss. Oh, I love it! Kanindot sa mga tanom, love. Gusto kong malipay ka. Ay, kalipay na sa akong mga mata, Tisoy. Pero, ang tinuod na kong kalipay, mao ikaw. Gusto kong mangmalipayon ka kanunay. Pinaagi sa akong romansa. Sugar. Milihok. Milihok na sa inyo. Maunay gusto ko nga mulihok tayon si Junior. Karon ka. Inig-abot na to sa bahay. Maunay gusto ko. Kana. Sugar. Love. Alsan ako sampot. Dali na, love. Dali na. Muaging sa kudapit sa ilang piyo na. Aha. Murag nindot na kayo og sahon sa ilang piyo. May uminto gida. Nang huwam tinggal gihapos turko. Turko kay nagpaingon ri ay. Parahon ako. Para! Oh. Hoy. Ikaw. Amigo. Amigo. Unsa Kana- tuwain mo, amigo, ha? Kana ba sila si Pio og si Tiri? Uy, sige Pila sa. ilang nahuwam di animo. Ha? Sige sa na sila, amigo. Kanang bayo ba? Kanang bayo? Shhh, kanaw. Pila ilang gihuman nimo? Wa man sila manghuwam na ko. Ha? Hagad bitaw ko ana nila pero dili sila manghuwam. Mao ba? Sa ato pa? Dili hinuwaman ang ilang gipamalit sa ilang mga butang. Wa sila manghuwam og turko. Ug nganong nagpatuo man sila nga nang huwam? Sige, amigo, maningil pa ako. Pero tapa. Oh. Siguro gyud ka nga wa sila manghuwam nimo? Wa lagi. Adto na ko, amigo. Wa manghuwam. So, diin sila kwarta. Ingon sa nisod na ang bakukang sa kong utok. Tinuod ka ba, Kanoy? O lagi, boss. Nagpatuo na sila si Pio nga nang huwam sa turko. Pero, akong gipangutan na ang turko. Nisulti na akong turko nga wa sila manghuwam. Mao ba? Kalang pangutan na. Mao ni. Diin mo sila kwarta, ha? Basig na ning kamot lang. Basin baya og sila ang nakadaog sa loto, boss. Kung sila ang nakadaog, wala bing mayo. Pero imposible. Dili ko mo to. Mao ba, boss? Kalisod dag-on anang luto. Pero, kung dili sila ang nakadaog sa loto, dunay lain nga pangwarta.
Unsa klasiyas pangwarta? Aw. Wa ta maibaw gihimo na silang karir. Kariyer. Sa unsa? Sa bato. Mao ba? Nahibaw nakakaroon panahon na. Daghang paagi kung saon sa pagpalusot-lusot ana. Basin og maunay runner sa ubang mga isla og maoy mag-deliver. Mison sila? Si Pio? Basin. Unya wa lang ta mahibaw. Imposible. Pero asa man sila kwarta? Ay, ikaw kadoy ba? Ikaw ba? Lain mo. Ang kamadudahon lang yun mo. Milihok na sa nang imong sakit. Mikatol ang akong mga tudlo. Katol. Ha, ha, ha. Mikatol ang imong mga tudlo os pagka tulisan? Boss. In town, kadoy, in town. Ayaw taon hilabdi ng akong igsuon. Ayaw gyud kadoy. Ikaw, boss. Agad naman ko nimo. Ayaw hilabdi ng akong igsuon. Yawat na lang sad nga. Makakwarta na. Areglado, boss. Mao ba? Niyo perde ay si Tisoy Negro? Gibalibaran sa kong asawa. Oh, maayo kay mi offer si Tisoy Negro nimo no? Pero, di lang gid mo dawat paring kulas. Nilingid naman kaayo si Tisoy Negro karon pare. Abot, tinuod ba? Ako man ang igsuon. Pero, di sa kumuto, gawas kon mamatud-an gyud. Mausad lagi. Pero, dato na kaayo eh. Iyan ang swerte sa iyang kapalaran. Mao lagi. Kan maguna siya gud kanang gasalig mangguna sa iyang papa nga negro. Pinadadaan mangguna dollars gud. Tinood na. Mao na sa naya ko na ibaon, di ba? Kasalig na ngadto siyang papa. Mao lagi no. Pastilan eh. Haya-haya. Lain-lain migdagan sa kinabuhi, paring kulas. Siya haruhay, pero ako diri, kayod lang, tama sa ginawa. Pero karon nagkalisod nga haruhay. Say, nagkalisod pero haruhay, paring kulas. May uminto naman gad ka paring Pio. Pero sa imong pag-uminto, simple lang gihapon kang pagkatao. Pero ang uban baya pare no? Ayaw kalain ha. Nagduda nimo. Usa? Nga naman ka, usam ka no ilang gidudahan pare. Basin ko na kining miapil ka sa illegal nga kalihukan. Isus marisip, ginoo ko yung taon. Wa, gyud yung taon pare, nahibaw dyo ka, seryoso ko, panagat rin gining ako. Mo lagi, saon man, hanggaw maninggung kuan, kining torko. Nga naman, Torko. Torko dire, hanggaw eh. Ano lagi? Mao masay na nabi. Nga, ningon siya, nga ikaw, Nga mo ko taon? mo lagi, bulabog hinoon pare. Ay dili, masa na mauang Turko nga among gihuman. Ay, kinsa man di ay, oy. Dili na maong Ah, Turko dili. ha, oy, dili na mao. Kapal Kanang pa. magsuryan dari sa atong dapit. Oh. Dili na mao. Ay. Unya labaw sa tanan pre, sultian sa taga dili lang sa Turko ang among gihuman doon na nang loan man mi, nang huami. Ay, nang loon di ay, mao di ay. Oo. Mao taon, oy. Oy. Asa man may kwarta kung dili may manghuam. Mao gani, nga nagduda sila nimo. Oo. Hanggaw na sila. Wad anang ilang pagduda. Dong, okay ra ka? Sa unsa man? Kuandong ba ka nang mamalit unta ko kwintas dong, arayos ug bracelet? Unsa? Dong, dugay na dyan ka ikunangandoy anak ba? O, kana, kung masugot ka, pero dili, ayaw lang. Mao ba? Sige. Palit. Salamat, Dong. Salamat dyan kayo. Ayaw lang ipasaya-saya, ha? Ay, Dong, uy. Pero salamat dyan kayo. Ay, kuyog ta. Ano sa... Saman? Kini, Dong. O, unsa man ka? Okay ra ka, ani? Kani,
Bilaon man na. Kining usa ka set dong nabutang diri kay 35,000 pesos. Oh, sige, palita. Tinuod ka dong. Oh, lagi. Salamat dong. Brad, Oy, Brad, tisoy negro. namalit mo ka lahas? Kuan, tanaw lang. Oh, okay. Unsa man tire? May napilian ka? Ato paliton. Ay, ayaw na lang, oy. Tanaw-tanaw ra, Miss Pio. Basin og. Maikog ka lang. Ay, dili, oy. Ay, igo ra magguminanan, good. Oh, okay. Sige. Biyanda mo. Kalagot ko ba ya, oy? Ngano Ano masakit? nakakita mo sa to siya? Kalit malagtunga. Mao gani. Ngayon sa man. Imo na paliton? Ay, paliton, anak ko, dong. Pero unsa man akaron na lang tingaling taod-taod ka nang manggawas lang una ta diri. Oh, ngawas ka naman. Balik lang ta. Ngano lagi? Ato silang patuhuon. Ato siyang patuhuon nga igo ra ta ni tan-aw. Oh, okay. Nanggawa sila. Asa ka sila padong. Wala sila masayod nga ni Aragos at Bang. Nisod na ning kananan. Ug makita na ko sila. Tana dong, manood na tagbalik. Wa na to siya. Sige. Tana. Sige dong, dayon nun nakukuha to nga ako napilian ha. Na kwintas, Arios, bracelet. Nigawas na sila. Nibalik sila. Ug ilang yung tingaling gipalit. Ilag yung gipalito di Remes. Yes, sir. Pila ay nabayra nila. Kuan, sir, may kapat man ito 80,000. Ni palit man po katong laki. Ni ganahan man, ni palit o kwintas. 80,000 pesos? Cash? Yes, sir. Cash? Pero di ta, sir. Okay lang. Ako magutong igsuon ang lalaki. Ako magutong tayo mo bayad sa ilang nagustuhan pero nibalibad man. Naikog lang tingali. Og may noon nga napalit yun nila. Yes, sir. Ni bayra maday nilang kas. Okay. Urig ba to? Oh, yes, of course, sir. Uy, urig taon to, sir, no? Sige. Salamat. Anong interesado siyang masayod? Kung nang gipalit ba? Uwa. Love! Oh. Love! Diin man ka. Nadugay lagi ka. May giasikaso lang ko. Basta no dito ka sa number 2 ni mo, ha? Ayaw na ko na una. Ang importante nga sakto ka sa datong. Ay, di ko. Love, gusto na ako nga masolo ka. Ayaw pag ginangol. Ay, love, oy! Ayaw ka palaga. Dili ni maupos. Ay, Dili ni kandila nga maupos. love, oy! Kumusta ang remittance sa atong mga tao? Ay, may problema. Sa'yo problema? Duha na ka-remittance nga si Bulldog 1 na pakyas. O sige buhat? Na akong gipaan to, pero wa na diha. Mau ba? Buot bang ipasabot nga? Wa na diha. Mau ba? Kaluoy. Maluoy na noon ka nga wa mo remit. Nagkinahanglan ka na sa atong pagsabot. Basin og na problema. Love, ayaw palabi sa imong kaayo. Abusahan ka. Ay, palihog. Tawga ang Loving Care Group.
Si Kado may team leader nila, di ba? Yes. Magpabot ko sa prayer room. Okay, love. Ay, kanimo tisoy negro. Sobra na kyun ang imong kaayo sa imong mga tao. Ning sobra na pang kaayo, apusahan kyun. Makalagot. Kanang mga lahas mo, ayaw ginaisaya-saya, ha? Makalaom ka dong. Tingaw niya mga tao nga doon na kay mga alahas. Ay, ako lang gud ning isulob dong sa mga importante kay kalihukan ba, importanteng okasyon. Pero ako lang una ning isimba ang ako mga alahas to Pio. Sige, ikaw, God. Pero, siguro, nga matabon na sa imong kwelyo. Pasaya-saya ang taon. Ay, pagsulo o sinina nga, kanabang bukas kaayo ang imong liog ug dughan kay makita man na. Ay, oo, dong Pio. Si Daibiti. Tay. Awa, day. Ninduta ko og kwintas og areyos og bracelet ni nanay. Uy, Tay. pagsapa. Hinayag ni Uting. Ay, oo, lagi, nay. Hinday, ayaw pang hambog, ha? Dili, tay, uy. Og ikaw Inday, unsa may gusto nimo? Papalit po ko pag ang karsonis, sinina, unya blouse, unya sapatos, sandal sad, og sunglass, tay. Naghanagod, ano? Di lang ta magpalabi, ha? Kay matingaon niya ang mga tao. Bitaw, tay, no. Daghan bayang nangutana na ako. Sa may ilang pangutana? Nangutana sila, diin tagdaghang kwarta. Oo niya, unsa may imong gitubag? Akong giingnan nga nangutang ka sa turkot, atay. Labing ba ayo? Dong Pio, dili lang ka magpalit og sakyanan dong? Sa sakyanan? Oo, bab, bisag multicab lang ko dong. Kay doon ako'y plano, anak dong, nga multicab ang atong paliton. Sa may plano din mo? Nga, kung unta ba ka na magpadayon tagpanindag isda o ikarga na to sa multicab. Kay mao ni atong gamiton ba sa pagsuroy og mga isda aron ta makaabot tag layo o panurig isda ato bataron sa bukid, sa mga barangay. Daghan magyud mamalit ditong isda dong. Kaysa mulugsong pa sila sa patag, di ba? Nga, dagko kayong plitihan sa balhabal. Samtang kung tuata dito sa bukid, manuroy tag isda dito, siguradong mamalit yun na sila. Bitaw, tay. Sige, tay. Palita og multicab kay mutabang sad kog paninda. Ayaw na. Matinga ang mga tao. Asa tagkwarta nga ipalitong multicab. Motorsiklo lang una tingali. Gamay-gamay na magkantidad motorsiklo. Hinahinay lang. Uy, motorsiklo, unya. Bisag kuana. Motorsiklo niya. Tauran talang unya nato og tangkal-tangkal sidecar ba. Nga kargahan nato unya sa mga isda. Ukir tingali na. Unya, unsa man na siyang motorsiklo makatangas na dito sa bukid? Kuan lang. Hinay makatangas no eh. Hinay lang. Kay di lang ta gusto nga kuan ba kanang makalitan ang mga tao nganong doon na tayo multicab. Sige, mao makaha. Agad ragi ko sa imong plano dong. Pero ang naunaan ako ba nga mopalit lang unat niya tingali kog makina para sa akong sakayan. Bitaw no. Kapoy na kay bugsay tao na palit lang kog makina. Sige. Mao lang una na ipalita dong. Palabyon talang unang mga usa ka buwan una ko mo palit og makina sa akong sakayan. Bosing, Niya na mo? niya na kami ang loving care team. Uno mo kabok? Yes! Okay. Naibaw mo ni Boldoguan? Bosing. Banggaan ninyo. Basinugon sa iyang problema. Areglado, Bosing. Ayawan ninyo gatiman. Aron masulbad ang iyang problema. Bakit? Sa labing madaling panahon, kadoy. Gikan ta diri sa simbahan dong, mga untades at bangha na may food chain diha.
Ito lang tas pungko-pungko day, kitingaling doon ay makakita ba nga mga tao nga naanta diya mga mahal nun ba na diya? Uy, naunsa ka man ang taon, Pio. Uy, naunsa man ka. Sobra naman sad ng imuhang katalawan. Uy, Bitaw, tay. Ay, nalala, sige, ang naman ka tamangaon diya, sige na lang. First time ra ba nga gisulob ni nanay iyang kwintas, arios o bracelet, tay. Pagilom. Sige na, kaon sa taglami-lami, tay. dire, lingkod lang mukha niya. Ako nalay muli niya. O, nay. Okay. Tatay, dali tatay, lingkod ta. Aray lang tadaplin. Na sige, biyaan taon na mo. Ari ko dire. May dire kay mubo-mubo ang linya. Ay! Nasa man ka, oy! Namangga man ka! Ikaw may nabangga og dili ako. Ikaw? Ikaw sad. Pagkadimalas baya na mo Ngayon ni apa mi dinhi. Unsa? Mugawas na lang mi dinhi. Ikaw ba? Ikaw ha? Ayaw lang ko guniti. Aron dili ta magkagubot. Ayaw gyud pagtuon na hadlo ko nimo bisag katipon ka pa ni Tisoy Negro. Sumbong ti ka kang hani Tisoy. Sumbong! Love Sugar. What's your problema? Love, kini si Tereo, nga asawa ni Pio. Gidabagan ko. Ayaw paghimo o kagubot, dire. Dili ako ang naghimo. Kung dili kining imong love. Unsa? Diya na mo. Tanawa na gud oh. Huwag kay batasan. Nilakaw lang tayon. Pasag di sila. Naadeng yang bana og anak. Dali na mo. Manggawas na ta. Tiri nga naman. Nay, gutom na ra po. Manggawas na lagi ta. Ana, Brad Pio. Oh. Dire. Asa man mo? manggawas mi. Ayaw. Pabilin mo. Pangaon mo dire. Kay kami lang manggawas. Unsa? Dire lang mo. Og sorry sa kinaya sa akong kaipon nga si Sugar, ha? Oo, ay kaso, Brad. O, okay ra gyud. Bati man og patasan na siya, tiyo. Oh, sorry. Sorry kayo ang pagumangkon na kung gwapa. Mangaway man siya sa kong nanay. Sorry lang kaayo. Sige ha. Dire lang mo. Kay kami ang manggawas, okay? Oo, 1,000 para sa inyong pagkaon. Oh, ayaw lang, Brad. Salamat kayo. Balibaran ni mo, Brad. Ayaw na. Salamat kayo, Brad. Oh, di naman ka mo daw atog akong tabang. Oh, okay na bitaw, Brad. Di may gamay na kung halin sa isda. Okay. Sige, Brad. Arin na ko. Padayon, Brad. Mayra gyud nga wa nimo dawata. Dire. Tuan na, nanggawas na sila. May pa si tiyo. Dire. Wa na lang unta ka makiglalis niya itong Sugar. Dili manggod ako'y nakiglalis. Sila man. Siya, ni bangga man siya nako. Ya ako imong pasanginlan. Tarong bagod na. Nay, gusto na, nay. Uy, sige na na. Padayo na dito ko, order. Kay kikutom na ko. Dire na lang ta. Lami mo sa rin ang mga restaurant. Lami ilang puchero o litsong kawali, dire. Nasa'y puchero stick. Naglakot lang kung nagunahon na atong asawa ni Pio. Sugar, love. Ni arte baya siya. Murag wa ta kay paog unsa iyang kahimtang. Pobre pa sa ilagang paut. Love. Yun na pa nagkamatikot ko. May kisulob siyang alahas. Kwintas, aryos o bracelet. Ha? Diyan siya og kwarta nga gipalit. Shhh. Magasa ka. Ayaw pang hilabot sa ilang kinabuhi, okay? Love, Tana. Manood na ta sa restaurant. Aron mangaon, okay? kihilasan lang ko. Ki-offeran pa ni mo 1,000, wa mo dawat. Wa. May kwarta. Halin sa isda. Maot. Shhh. Ang puso mo, love. Palit ko sa krilos tindahan.
Umat ko palit og sigarilyo. Mupiya ko din eh. Kinanglan nga makapiya ko ni Dapita. Ano, di ko nila masundan. May motorsiklo. Kumusta, Buldogan? Mudagan ko! Ila kong naptan na. Ay, pwede man po ng taxi dong. Mag-jeep lang ta, uy. Ay, di lang ta mag-jeep dong. Uy, kaya tingali ka ng masakyan niya tag mangunguot ba? Ano din, nagdaday kag dagang kwarta diya. Nagdako og 100,000. Nganong nagdama sa kanang kapidara, uy. Para malipay ang akong bagdong ba nga masudlan og 100,000. Uy, baya kanimo tiri. Mo nang mag-taxi lang gyud ta. Tay, nay, ang akong paliton. Ay, saan dito karon dito ta magpalit? Ay, karon lang. Sige, nanay, tay. Dong, palitan una nato si Betty siyang gustong paliton. Sige, tana. Sila lang suri-suri dito eh. Lisura ni mga babae mao'y magkasuod og tindahan. Pwede daghan ng pilion. Sige, tanaw sa Dublin. Tanaw sa mga display. Pero dili paliton. Pagkadugay makapalit. Paring Teo! Oh! Paring kulas! Ikaw mo sa? Naa sila si Terry o si Betty sa suod. Oh, mo ba? Nag-shopping? Anay, gipamalit pare. Iba ang may pera. Ay, nakahuwam la store ko. Sige lang. Pare, nagduda ka? Duda? Ay, wala ko magduda, pare. Naunsa, duda ko duda, May tuog yun ko. Nga, kwartahan na mo. Paring kulas. Bangag sa ilong. Bitaw, pare. Joke ra bitaw, Diin man ka? Ay, kini nga, nagpalit ko ka rin kot, pare. Din mo gikan. Diretso naman mo. Diri mi, yanimba mi, human, kaon, dayon tapos, nyari mi diri. Mga ba? Sige, pare, ha? Pare, pila karon ang makina sa kaya, no? Balit ka? Tana lang ko babasin o makapangutang ko. Agoroy, pagkanindot ba? Dili nagikakapuyan na mamugsay, pare. Oo, pare. Yamat na, ha? Magpalit siya o makina sayang sakayan? Nga sa ato pa. May pira. May kwarta. Maro siya niya akong kumpare na. Marogod ko. Hebaw jog ko. Yamat may uminto na ginisparing piyo. Pero, parehas naman ang taming mananagat. Hala, no? Ngano kang? Hala. Ngano, ingon ani ka kusog ang iyang pag-uminto? Ha? Unsa, kadoy? Mao ka na ang nahitabo, busing. Luoy kayo si Bulduguan. Natumba na. Oh my God. Luoy. Pahulay nga dayon, ug ang kahayag sa impyerno, magadanag kaniya. Kalawang ko ni mo panghupaw, kadoy. Nibati lang ko kaluoy kang Bulduguan. Bisan ako, kadoy, nibati og dakong kagulanan sa nahitabo niya. Pero maulagi. Kutob lang tas kaluoy. Saon taman. Natumba naman siya. Magpamisa ta para sa iyang kalag, kadoy. Oh, busing. Are you sure, love? Yes, sugar. Kasi nagtumba niya. Basin lang iyang katraso. Oy, kaluoy naman niya. Wala kita'y mahimo pa. O sa ito'y katapang niya.
Pagampo, nga sugaton siya ni Lucifer. Oh, Tisoy. Nindota ning imong makina pare, oy. Astang. Mao ba pare? Di, nagyud kapuyon og binugsay paingon sa laod, no? Di nagyud ka kapuyon, pastilan. Kay may makina naman ka. Mabito pa rin lingkamo dyan ko. Nanguha ko na ang kapalit ko makina para hindi na kong sakayan. Hindi na ka maglagbong ba? Ahay, kano sa pa ka ko makapalit og sama ini pre, no? Saglit lang pare. Kasi gani, mag-igo gani na itong pangisda. Tabangan ti ka. Hala, oy. Baya, no? Uy, kanindot man ka ana pare. Pero samtang wa pagka makapalit, mahimuman nga, imong human ning akong makina nga sakayan. Uy, ayaw, uy. Kay ko ba na ko in taon ana? Ayaw kay ko, mahimo sa mag-uban ta. Kumpari ko ta. Unsay ako, imo. Ha? O lagi, unsay ako, imo. Kumidya ka man dia pare. Ako kung magkumidya, tinudanay na ako. Kinsa pa nila yung magtinabangay kita naman. Kumpari ko ta, unsay ako, imo. Lakip si Mari? Away labot pre, labot pre. Ayaw ana pre, pati na. Muagas ang dugo na to ana. Kumidya ra pare sa Nindot na ba sana si Mari ba ya? Pio. Oy, si Mari. Mo magpalibak. Agoy, Bitaw kahugot. da. Bida ni Mari. Padin kayo rin nag-nervyos na kasiksi sa akong kumari. Oy, nag-short. Oh my goodness. Pare, igo na. Magkadugo lagi ta na pre. Ay, kumidya raman pare. Labi, oy. Pio. Nya, gidaganda mo paniod to. Unsa man? Nahuman na mong taod sa makina? Oo, humana. Onsay dala ni mong pagkaon, Mari? Ay, nagpapalit ko og limpo. Unya, puso, nya na sa kinilaw. Uy, baya no. Kalami ni mo naman. Kalami sa limpo. Ay, Pero, hoy, kamo naglingaw-lingaw mo, nagkatukatawa mo. Dunay daotang balita. oh, say, ngano. Unsa may daotang balita, tere. May gipatay. Riding in tandem kuno ang nagpatay. Oh, kinsa gipatay? Nailhan lamang kinisangan nga buldugwan. Bultuguan? Sila ka na si Pio. Kulas. Ug ang asawa ni Pio nga si Diri. Nagkadool na sila. Ay! Kulas! Pio! Uy! Kadoy! Ang taong kahibulungan! Unsa? Unsa tong gisulti mo, Kulas? Osmara! Aguroy! Kalma lang, Kadoy! Unsa tong gisulti mo? Unsa ko ha? Unsa ko? At di ba, ang tao nga kahibulungan? Pagtarong ha? Tingaling matailag ang kinsa ko! Ay. Kadoy taon, ayaw taon kadoy. Na! Pio, naunsa ko ka, nagkurog ka naman god. Tingaling mag-away na sila si Kulas o Kadoy. Uy, kadoy, kulas! Bibi, huno na kuno mo, ana. Bigit tanawa ra gyud ni Pio o nga akong banaon, nagkurog nas kahadlok. Pio, katalawan po di mo, Pio. Hindi na taon ko gusto kubot, Kadoy. Bay, kakalma lang taon bay. Uy, naon sa naman taon eh. Uy, nga naman taon kay mingon ko nga ikaw tao nga kahibulungan tungod kay Kayo sa! Ay. Rikurog na sa Pio. Kanang sa! Minaw sa! Bisan tuwa ka sa layo. Nagpadung pa lang ka kanang nagpadung pa lang ka diri namo ba? Nervyos na ko apel. Nagpadung pa lang ka namo diri ni paring Pio ba? Maklaro nang imong kagwapo. Usa! Amaw gini mo eh. Pagkabuang gini mo, Kulas. kurog ka pa, Pio. As kang hanggawa gini mo. Maayo gini kag palanaw, may kag palanaw. Oh, mo gani. Naklaro gini mo, naklaro gini mo. Ay, uy na. Klaro kayo. Okay, Klaro na ako. thank you. Pagpadong pa lang nimo. Mm. Nakaingon ko sa kong kagulingon nga. Mm. Taong kahibulungan. Thank you. Nga. Bisan sa layo pa. Pagkaklaro nas kagwapo niya. Thank you. Siya dihang nagtakilid ka. Oh. Mura kag si John Lloyd. Pagkabuang
Buang gini mo kulas. Oy. May kag planaw, may kag planaw. Onya. Oh, mao gani. Sa dihang nibalik ka sa pikas kilid. Mura kag si Sam Milby. Pagkatunto gini mo. Oy. Tuntong bata. Oo. Mayo kag planaw. Oo, hingaugutan. Pero sa dihang nag-atubang ka na. Mura kag si Sam Thank you. Cementerio. Kulas. Dautan kag mata. Karaan kulas. Petal. Kaon diri. Dali rin. Mga unta. Ang sisudan. Kuan lang. Limpo langgot. Og dunay kinilaw. Wow! Yummy! Kaon ka, Doy. Pero, yun na. Wow! Di makina na ang imong sakyanan, Pio. Sakayan lang na, oy. Sakyanan. Sakyanan sa dagat. Para mabot, para pambot. Pambot. So, di makina da. Nang utang taon ka doy, Sakayan. kagurog ako nimo. Para dili na kapoy nga magsige bugsay bitaw ka doy. Labing maayo. Mi uminto na gyud ang imong kahimtang. Ay, uminto ba oroy oy ka, Doy? Lahi gining taong kugihan, uminto gyud. Kayo lagmayo ka doy, kayo lagmayo. Nalipay kayo si Tisoy Negro. Ang imong brad sa imong pag-uminto, Pio. Ay, sa bang minto ha taon ay hinahinay lagi taon. Nalipay siya, nalipay lagi. Nalipay si Tisoy Negro para kanimo, Pio. Tire, uban sa inyong anak. Nay! Tay! Diabetes. Inday, Anak. Inday, Nay, ngano ka? Nay, ahinti nga ni Duol. Mupalit ba kuno tag-auto? Uy, Usa auto. Ala. uy, asa man tao tag ipalit og auto taon day, uy. Palit, oy. Bay. Palit og auto. Kanang bay og laki. Kulas. Yabag na. Sanay. Wa man tay ikapalit ana Inday. Oy, barato ramang kuno, tay. Barato. Pipila mang barato ha. Kuan, nay 650,000. Cash. 650. 650. Palit na, tay. Biti, ngal ka man lang. Asa man kuno tag ipalit ana, kamahal ana. Nadamgo ka Inday biti. Kagwapa unya nimo, Inday Biti. Kumusakay na kag auto. Unsa? Pio, ada na imong baon managat ka man kaha. Salamat kay Inday Tire. Ato na ka, tay? Anak. Ikaw ba? Sa sunod gani. Patagkagngal nga usay itong paliton. Nailaing tao maminaw. Labi nagnahilaing tao. Ayaw patakag palitag auto. Ay, sorry, tay. Sige, adto na ko. Amping ka, tay. Salamat anak. Mahal ka na mo ni nanay, tay. Anak? Hao kang tatay, ha? Lap mata ka. Bitaw dong, mahal ka na mo ni Inday Betty. Diri. Ni maura ba kung dagat tingali? Parat-parat. Timail. Minausad ka na ako. Milagro ko na ni. Pio, timailhan ka na sa among pagpangga ni mo dong. Maugyot, tay. Biti. Amping kita, ya. Oo, natural. Sa tanang panahon, nag-amping ko. Anak kitay. Biti anak, kamusap din niya. Amping mo samtang wako ha. Oh, tay, oy. Sige na dong, oy. Unsa man mo kuy tos kulas nimo? Oo, kaming duha. Di lang siya magdahal siyang sakayan. Magkuyog siya nako. Okay ra man kaha. Okay kayo. Ay maayo noon, tay, kay doon na kay kauban. Oo, nga naman dahil ko ha. May nagdoon na kay kauban, aron dili katukbon sa iho. Iho? Bitaw, tay. Way may tabo ni tatay ni mo, wain dahil wa. Magampo ko sa Ginoo, tay. Salamat, Sige, tay, Inday. amping ha. Salamat, Inday. Tere, ito na ko. Sige dong, amping. Si Bay Pio, siya kini nagpaingon diri. Hinay ang mga lakang. Ug murag, wa sa kaugalingon si Bay Pio. Aguroy, ngano man kaha, paaboton ko lang. Paring Pio! Pare? What's wrong? What's the matter man? Ngano ka, oy?
Mura ka magdaglakaw nga wa sa imong kaugalingon, wa sa huna-huna. Wa man pare. O si wagod, nga sa tanaw na ko nimo, murag naglutaw ka nga naglakaw. Ha? Bitaw pare kini una lang ko sa kong asawa kana. Ah, ha? Papagani pagbiya nimo, naghuna-huna ka na nila? Bitaw pare kay masukad gud karon na ni may tabo sa kong paglakaw ba. Oh. Mao nga. Ilang kong gihagkan. Uy, kalami gud. Kanindot gud ana pare. Pagkaswerte nimo nga dunay mga taong nagmahal sa imong kinabuhi. Mukis nimo. Ako in town. Lamok ra gi mukis nako. Pero kalitan lang ko ba sa ilang gihimo diri nako pare. Kalitan. Ngano man? Di man gud ingon ana ang ilang buhaton. Di na man inaandan. Tingalan ko karon. Nga sila mihawak na ako. Nga, ingon pa yun nga, kinahanglan ko nga mag-amping ko. Kay pinangka ko nila. Pagkaihas gid nimo oy. Unsa man taong ka? Oh, come on. Dili ka pa ana. Kanindot ana nga dunay mga binuhat nga musulti nimo ingon ana, ha? Ha? Ako pare. Malipay kay ko kung dunay musulti nako ana. Sige pare. Okay. Sige, tara, dali na. Kining pare. Dili ka ko makasamok nimo nga miipon ko nimo og panagap. Oh. Pag una-una na, unsa ka ba? Gini problema ko pare ko ta. Mo gani kiss ko pre. Ang kabuang nimo. Salamat pre. Dali, manakay na. Tanaw na ko ani no, murag one click ra tingali ning makina nimo pre. Kay brand new man. Oo, pare. Kaya sa diyang gisuwayan na mo ni. Testingan ba? Andar mo na yun. Wa may problema. Agoy. Murag managhoy taan ni sa kahaya-hayaan ni da, pare. Oo, pare. Uy, pare, tanawa. Nga no? Kanang nagpaingon diri ba? Uy, si Juana man na nga nagpaduong sa baybayon. Bitaw da, si Daywana man na. Daywana! Walas! Uy, kuha ako sa Rio! Ha? Unsa man na? Kuha alang palihog! Pare, may ipakuha man siya. Kuhaon sa nako. Sige, ato kuha ko na. Sige. Kadyot, paabot ako! Uy, unsa man eh? Ay uwahin akong pinaskuhan para ni Pio. Wow! Jacket! Nga dunay pa'y kuan pandong. Palihog lang kong hatag anak ni Pio, ha? Ay, no? Baya, no? Kanindot baya ini, oy? Ay, naasay imo kulas, oy, para di ka magmahal ba? Salamat intawon. Doon na sa dikoy ako. Kamon duha akong hatagan, oy, naon sa baya ka. Kay kamo magduha ang akong suki sa isda. Salamat, Dewan na. Salamat ya din taon ka. Way sa payan. O di apa, oy, sudlanan sa init nga kape, templado na ng daan, og may puto nga akong gipada para gina ninyo. Salamat kayo, Dewan na. Makahilak man sad ta, oy. Uy, agilak, oy, nagtawang mo hilak ka. Og ayo sa sigpasalamat diha, oy. Sige, arin ako ha. Og paambitaon niya ko sa inyong mga kuha og ha. Pray lang, day. Ampo lang nga swertihon mi. Og salamat kay Daywan na, ha. Malipay gid si Bay Pio ini. Mao pa? Si Bay Pio, magsige naman nagkuhan ka ng hisgot nimo. Saba ka diya kulas, uy. Naunsa man nun siya, eh. Dito, ingon ko si Bay Pio nga. Bakit ngayon ka lang? Ay, karaan naman na kulas. Ay, nakadungog naman ko anak, goy. Si Daywan. Mingon mingon bitaw si Bay, si paring Pio bitaw. Ngano nga, ulay ra mga nagkakuros ang inyong mga dalan. Saba ka diya kulas, uy. Nari ra ba mo tuo? Sure. Laki! Doon na gana ko na yung mga higayon na magdamgo siya nimo. Ansa, no, eh? Taba diya, ay. Mura naman ko si Anhing Babi, ani. Pero, malaki, bisikreto lang ko siya na ko, dana. Iba ay, kay bao ko, imo na dyan kong binuangan ko las. Ay, wala lagi ko magbinuang ni mo, day. Oh, honest, promise pa, mo. Kapoy ni mo, oy. Sige na, oy, arin ako. Oy, nagpaabotas piyo ni mo, oh. O, sige, day, wana. Salamat kayo, ha. Sige, way sa payan. Amping mo. Pastilan. Pastilan, di. Kining mga, way, kagawasan. Mangitagig paagi nga. Ikapakita ang iyang pagpangga o pagmahal. Sayang lang kay
Minyo na lang si Bay Pio. Dagad pa mag siya hatag na ito eh. Basta gani. Pusong magmahal. Pare, ikaw yun. Hatagin lang ni maglaing kahulugan ang gihimo ni Juan. Pare, abay-abay pare-pare. Bisan og ingon lang ko niini, no? Pero, makamausad ako musabot sa kuan ay sa mga lihok sa usa ka babae, oy. Pare, hinikalala ng iya na ito. Mabot pa, suki man na ito si isda. Di ba? Oh, bitaw. Mo man na iyang isulti nako. Mangumprahay man na. O gani, mo na isulti nako, pero masabot kayo pare, abay-abay, oy. Ha? Pastila lagi. Daginutan na lang na pare. Ay, kanimo paring kulas. Kumbati pa na pare, oy. Ikaw ha? Ha? Mga kuan, mga 40 pag unang edad nimo. Samtang si Juana, I think 36. At 36 lagi kay nakahisgot man siya na. Kumbati pa kay na. Ay, alag tao rin yung sungay ni nga ko, paring kulas. Minyo ko, ha? Na ako guwapang anak, nga si Inday Biti. Guwapa sa nga akong asawa, nga si Teresa. Ay, bitaw pare, no? Tanoy, larga na ta. Sige, okay. Okay. Ito na sila si Kulas ug si Pio. Base na lang, malipay si Pio sa kong gihatag niya. Makatabang ang jacket niya akong gihatag batok sa katugnaw sa loud. Basin pa, malipay siya sa kong gihatag. ay, muli na ko. Inday, manira na kita aron nga mga tuog na ta. Unya na ko matugnay, mag-Facebook pa ko. Uy, sakto na ka na ha. Manirado na ta. Waday nagduwag computer na mauli na sila. Alas 10 na biyas gabi eh. Manirado na ta. O, nay. Ngano bang ko? Bisag usaon ako piyong ang akong mga mata. Dili mo ko makatuog. Lain ang kulpa sa kundugan. Nga naman eh. Mabangon noon ko. Muinom kong tubig. Nakatog na si Depete. Mugawas una ko. Muinom kong tubig. Kalaingit sa kulpa sa kundugan. Nga naman ko. Murag tunay mga mata nga nagtanaw na ko. Una-una ko lang tingali ni. Kinsa ka? Ipagawa sa inyong kwarta. Ihatag mo inyong kwarta. May kurte! Kung dili ni mo ihatag, iantsak ko kinikotsilyo si Muliog. Gusto ka? Ipadot ko na. Ihatag na! Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requiesca in pace. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunob ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.